Hello mga bungot, maayong buntag mga kabungot. Karon kabungot, itur mo na ko diri sa among barangay kabungot. Tudloan ta mo kabungot, asa ang burulan sa among barangay. Burol kanang hayaan sa mga patay ba. Pero unya ra pag uli kabungot kay kaning oras sa kabungot, naghatod ko sa kuang student number 1 mga kabungot. So from dito sa Burulan kabungot, dili lang ka permente kabungot. Dili na kabungot ko kaya hapit ko na banggaan kabungot kaya naglibog mi ang asa ko pero naman ko sa right lane. Right lane dito ng buang. O abante lang ko kabungot nya. Dire kabungot mo kaliwa ko ani. Ay lang mo kasuko kabungot nga dire ko miagi sa mga walkway, daanan sa mga tao kay isod kay kabungot mga makwalta. Safety ta kabungot, safety. Kini kabungot kining nasa kaliwang banda. Mo ni ang Maratix kabungot. Diri ko nagtrabaho sa una. Tigbaklas ko ng mga swilas nga sa natasya mga swilas sa sapatos ba nga kabungot. Mo na diya Maratix. O diri kabungot mukanan ko ana diha kay musakan ako anang Marcos Highway. Padung na siya dito sa Marilaki anang Marcos Highway kabungot. Kana mo nang kon LRT nang release. Dire kabungot gibaybay na ko dire kabungot mo ni ang Marcos Highway kabungot going to Antipolo. Nya mo tawid mi diha mga kabungot sa Marcos Bridge. Mao po ni ang Marikina River mga kabungot. Kining Marcos Bridge tapos Marikina River. Kining akong gibaybay mao ni siya ang Marcos Bridge kana. Mao po ning Marikina River kabungot nga ongoing gihapon ang ilang construction sa flood control. Dire na sa amo ang barangay dapit kabungot. Unya kining walang bahin ang kabungot mo ng SM Marikina. So tuloy-tuloy lang ta dire kabungot. Unya mo kanan ko dire kabungot sa akong pagkanan diha kabungot ang ubos ana mo nang gingon og bagsakan na diha atong murag palengke ba. Tugingon po ni Bongbong Marcos nga Kadiwa Market. Mo na diya ang ubos ana kabungot na diha mga gulay, mga kamuti, mga lemon ba na diha mga kabungot sa ubos. Ya kanang ibabaw kabungot footbridge na padung na dito Santulan LRT station. Sumpay na sa SM ang SM nagbuhat ana kabungot. Kuya jud kay ning SM kabungot kara. Safety ang mga tao ba nga dire mo kini magud akong giagian dire kabungot. Delikado gini diri kabungot kana diha nay mo agi diha mga dagkong sakyanan kabungot kita man ninyo na diha pagbalik na ko niya traffic. So para safety ang mga tao diha sa taas sila mo agi footbridge from SM going to LRT Santulan. Ya pwede man pug ka muna og ni sa unahan kabungot kay naa po na agian diha nga kuan kanang kini Santulan bridge man kini footbridge. Ya po ka muna og pugadya nara sa imuag mo baktas ka sa ubos o mo baktas ka hanto dito sa tumoy nga padong sa LRT station. May LRT station diya kabungot Santulan. So diretso lang ko ana diya kabungot. Di ba? Og dire kabungot dool na gyud kami sa LRT station kabungot. Mao ni ang ilahang pababaan nga footbridge. So dire ka mo naog kay gidulit gyud nila sa LRT station kabungot ba nindot man gini mga ngani kabungot mga access wa. Diba dili na kayingon nga kuan pa nindot og baktasan dito sa taas kay safety jud ka walay di ka mabanggaan. Ug mao din ni kabungot dire na ko i-drop akong student kabungot. Mao ni akong passenger student number 1 kabungot. Taga buntag gini from Monday to Saturday buntag kay depende man na siya kabungot na siya pasok ug wala. So hatod gyud ako na hindi pod magdaot ang panahon. Sige ginaghatod og dire kabungot manamilit na niya ako ang passenger nag-bless siya sa kuha. Di kita mawala ng hug kay
dugay-dugay ra bagid ni wa ko ning early retire kabungot, so agid niya ako mga anak kabungot. Layo gyud kayo ni sa kuang damdamin. Mao nang bawi jud ko kabungot nga akong hatid sundo, bahalag dagko na sila kay dugay-dugay nabaya akong sa OFW niya, wa gyud ako na sila makasama gyud ba nga as in pila ka tuig basta as pa akong higayon sa gawas sa trabaho abroad kumpara sa akong pamilya. Duoy taon kayo pero karon kay wa naman jud ko nag-abroad. So, mo lang din niya ako kabungot. Maong diri na lang jud ko hatod sundo may na lang makabawi-bawi ko sa pila ka tuig na wala ko kauban nila. O diri data kabungot from LRT station going to Burulan na ta kabungot ha. So, straight to lang yung ni siya kabungot. Pauli na ko ani. Straight lang ka. Actually dito pud ka dapat sa right side mo agi kabungot, umuli ka. Ang gibuhat na ko ani diri kabungot, counter flow ni ba? Illegal man ni kabungot. Double shot, headshot pag niya kung gibuhat nga pagka illegal kay counter flow ko. Unya ni agi pa jud ko sa walkway kanang agianan sa mga tao ba. Pero dito to sa gutter kabungot. Nay nasuko sa wato kay nganong dito daw ko ni agi nga agianan og tao. Kung consideration na lang ko doy nga delikado po kaya ko kuan dito ko sa ubos mo naog banggaan no sakyanan kay counter floor ba ko pero kuan lang ba sinabtan na lang ko total pila ra man na kasigundo nga mo naog ka dako na nagtabang para sa kuha og makitaan man galing kanako nga gibigyan ko nimo may ako pug kang bigyan pug kanako tabangan pug kanako ana ba give and take lang ko na siya dapat ingana ang buhay sa mga tao ba para di lang gud tayo nga magsamaan ang loob nga na nago do dire kabungot ba kani mo nang ko nang walkway kabungot mao po ning Marcos Bridge dire jud ko ni agi kabungot dire kabungot tanawa di street ta lang ni sa kabungot nya mo left turn ka diha ana mo left turn ka mapababa man kana kabungot okay mao po na kanang kanan kabungot na po na mga lutuan diha di ka mag tusok-tusok ng mga pagkaon o diretso po kabungot mao po ni ingon Libis C5 road kini Libis ni padung ni dito sa C5 na siya o dire kabungot mao ni ang ginaagianan gid mo nga safety juga dire po na mga padya kabungot o unahan na nakabungot mao gyud na ang Burulan sa among barangay kabungot mukanan ko diha kabungot ug itor gyud mo na ko dire sa akong barangay kabungot dire sa Marikina. Mao ni kabungot, mao nang kuan kabungot to, mao na ang Burulan. Salamat kabungot.